gyud ang panaliton. Mingsaka ning mahal hinuon. Resulta nabakini sa korapsyon. Nga minilyon do na pa'y binilyon. Oh no! Medyo sakit gyud palandongon. Katawhan ilarang ilaron. Daghan tang pobreng gipanggutom. Nangurakot man sila hinoon. Onya ming abot ang ting sweldo. Excited ko kayo kuha sa ATM kaya ako mo withdraw. Gini galing sa pagsumada ko. Ang ako ang sweldo dili ra paigo sa mga utang ko. Nanay, grabe, dugay na kong trabaho. Pag abot sa sweldo, igorang mo labay sa mga palad ko. No, nanay, pero ang buhayas gobyerno, hayahay kayo basta may proyekto, kwarta paldo-paldo. Onya, ming abot ang ting sweldo. Excited ko kaayo kuha sa ATM kay ako mo withdraw. Kani galing sa pagsumada ko. Ang ako ang sweldo dili ra paigo sa mga utang ko. Pastilan nanay. Grabe, dugay na kong trabaho. Pag abot sa sweldo, igorang mo labay sa mga palad ko. No, nanay, pero ang buhayas gobyerno, hayahay kayo basta may proyekto, kwarta paldo-paldo. Oh, daghang naglisod yun pag-ayo, pero ang korapsyon sa atong gobyerno, grabe nun kayo.